Palihog manglingkod. May buntag sa tanan. Maayo gyud ang buntag kung kita mangalagad sa Ginoo. Kay wala gyud makatandi kung kita mangalagad sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y tag-iya sa tanan, sa atong kinabuhi, tanang mga butang nga gihatag dinhi kanato, ang Ginoo mo'y tag-iya niini. Busa angay gyud nato siyang pasalamatan matag adlaw sa atong pagmata, ato siyang pasalamatan bisan sa atong pagkatulog. Salamat ta sa Dios nga kita iyang bantayan. Mga igsoon, karon nga buntag atong tun-an ang Ebanghelyo nga mahitungod sa si Jesus, usa ka tawo ug usa ka Dios. Nagaingon diri sa Juan Kapitulo 1, versikulo 14, nagaingon diri mga igsoon. Kapitulo 1, versikulo 14, Juan Kapitulo 1, versikulo 14, ug ang pulong nahimong tawo, ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya sa iyang nadawat ingon nga mga bugtong anak sa amahan. Nagahasgot diri mga igsoon nga si Ginoong Hesukristo nakadawat sa himaya sa amahan. Busa klaro kayo nga si Ginoong Hesukristo Dios usab, kay nakadawat man siya sa himaya sa amahan nga tuwa sa langit. Busa si Ginoong Hesukristo ug siya usab tawo, ingon nga walay sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Klaro kayo mga igsoon nga si Ginoong Hesukristo nagpakatao, nagpuyo diri sa kalibutan uban kanato aron mahimo usab siyang tao, aron magkinabuhi nga sama kanato, aron kita usab makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. So mga igsoon, si Jesus usa ka Dios. Atong mabasa sa Juan 20, kapitulo 28. Nagaingon diri mga igsoon. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo og Dios ko. So, mga igsoon, si Tomas nagaingon nga Ginoo og Dios ko. Buti pasabot, Ginoo og Dios ko. Nga Ginoo siya og Dios pagyud. Usa ka Dios sa mga igsoon, dili kita patintal sa mga uban nga nagisgot nga ang Dios tulo ang Dios. Nay uban mingon nay tulo ang ilang Dios. Pero sa Bible nagaingon jud usaray Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug naghatag kanatog kinabuhing walay katapusan. Ato pag yung mabasa diri sa Hebreo Kapitulo 1 nga nag-ingon, versikulo 8, apan bahin sa iyang anak, miingon ang Dios, ang imong trono, o Dios, mulungtad hangtod sa kahangturan, ug uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian.
O, nag-ingon siya diri, apan ang anak, apan bisan siya anak, miingon ang Dios, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan, uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Nagaingon siya diri, o Dios, sa mga igsoon, di gyud nato malalis nga si Ginoong Kristo nagpakatao, kilalang siya sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Sa tawhanon, iyang imbis magpataas siya, nagpaubos aron kita usab mahimong manunod sa kaniya. Si Ginoong Kristo, Dios apan nagpakatao, gipadala siya sa kalibutan aron kita maluwas sa atong mga sala. Kay si Ginoong Kristo andam kanato magpasaylo sa atong mga sala ug muluwas kanato sa tanan natong mga kasalanan. Nagaingon siya sa atong Salmo, mga igsoon, atong basahon ang Salmo Salmo 91, kapitulo Salmo 91, kapitulo 14, hangtod sa 15. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako, og panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sampito nila ako, tubagon ko sila, mag-uban ako kanila sa dihang anaa sila sa kalisdanan, og luwason ko gayud sila. Mga igsoon, perti ka powerful kini nga bersikulo, mga igsoon, kay nag-ingon si Ginoong Kristo, katong nahigugma kanako, luwason ko sila. Kung kita nahigugma sa Ginoo, dili kita pasagdan ni biyaan sa tanan natong mga problema. Sa nagaingon siya sa diri sa kapitulo 15, sa dihang sangpiton ko nila, tubagon ko sila, ug mag-uban ako kanila sa dihang anaa sila sa kalisdanan, ug luwason ko gud sila. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo tinuod gid kini, buhi ug tinuod. Kay kung anaa ka sa kalisdanan, magsangpit ka sa Ginoo, tubagon gid kaniya, dili ang Ginoo maglangan. Kung ikaw anaa sa kalisod, ang Ginoo motubag gayud kung kita nahigugma sa Ginoo. Kung kita nagsunod sa iyang pulong, ang Ginoo dili gyud mo pasagad kanato ug mobiya kanato panahon nga kita adunay mga problema. Ang Ginoo andam kanunay sa pagtabang kanato kung kita nagasunod ug nagtuman sa iyang mga sugo. Mao kana ang kuan, mga igsoon. Kay kung kita magsunod lang sa kaputon sa Dios, dili kita magkalisod-lisod. Kay ang Ginoo tag-iya sa tanang butang nini nga kalibutan. Iya usa wala tay angay panghinambog unsa man atong maabot sa atong kinabuhi. Ni asinso man kita, angay ginatong pasalamatan ang Ginoo kay siya ang tag-iya sa tanan ug siya andam kanunay sa pagtabang kanato bisan anaa ta sa kalisdanan, kagipitan, mga problema. Mao si Ginoong Kristo andam kanunay ug anaa kanunay kanato. Atong basahon, mga igsoon, ang atong ebanghelyo. Nagaingon diri sa katapusan nga verse sa versikulo 37, nagaingon, si David mismo mitawag kaniya Ginoo,
busa unsaon man pagkahimo nga siya Mesiyas nga si David nga kaliwat ni David. So mga igsoon, ang Ginoo nagpakatao aron kita magahimo sa atong mga buluhaton sa pagpangalagad diha kaniya. Walay lain atong alagaran kundi ang Ginoo lamang, kay ang atong kinabuhi gagikan kaniya. Usa angay lang kita magpasalamat sa matag adlaw sa tanan natong mga buhaton aron kita makapadayon sa atong pagpangalagad diha kaniya. Sa mga igsoon, idasig mo nga kinahanglan kita nga mangalagad sa Ginoo. Sa katapusan, sama sa tao si Jesus, nahimong anak ni David, kay kaliwat man siya ni David, ug samang paagi siya usab Ginoo, kay Diyos man siya ni David. Atong mabasa sa Juan kapitulo 10 bersikulo 30. Last nga verse mga igsoon. Juan kapitulo 10 bersikulo 30 nagaingon diri. Gaingon diri mga igsoon sa 30. Ako ug ang akong amahan usara. Unya mao ni mga igsoon. Ako ug ang akong amahan usara. Musa si Ginoong sa Kristo ug ang amahan usara, Ginoo, usa ka Dios. Mo na yung tulo ka persona, usa ka Dios. Ang anak, amahan, anak, ug Espiritu Santo. Tulo mo na atong gisaulog karon mga igsoon. Ang tulo ka persona, amahan, anak, ug Espiritu Santo. Mo na mga igsoon nga nagsaulog ta Trinity. Tulo ka persona, usa ka Dios. Sa mga igsoon, hinaut unta nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo magpadayon, bisan unsa man nga mudangat kanato, bisan unsa mga problema nga moabot kanato, kay ang Ginoo andam kanunay sa pagtabang kanato. Kung mutawag ta kaniya, andam siyang mutubag kanato ug unsa man ang atong mga kinahanglan. Nagaingon siya, pangayo kamo kay kamo pagatagaan, pagtuktok kamo kay kamo pagaablihan. Busa ato kanang himuon mga igsoon nga mangayo ta sa Ginoo unsa may atong mga problema, unsa man ang atong kinahanglanon, kay ang Ginoo andam kanunay, dili bakakon ang Ginoo. Busa angay lang nato siyang himayaon ug pasalamatan sa tanang panahon. Kanatoy Ebanghelyo, alihog manindog.